Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Hinaot nga na ata sa maayong panglawas o kapiskay mga ka-listeners no, mga ka-followers. O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Ako di pasahon ni nay nag-comment si James Sabuero. Oy, mao di ni ang pulis sa drama nga perla sa bukid. Nindot siya. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Umauni siya James Sabero no, ang pulis sa Perla sa Bukid. Og shout out diha idol, salamat kaayo no sa pagpaminaw. Og shout out kaniyong tanan ha, kanang sunod aning drama ha, og sa uban akong gipang-upload nga drama. Shout out kaniyong tanan og please subscribe dai no sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung naapay bagong i-upload nga mga sumpay sa drama. Og karon niya ang sumpay ning bag-ong sugilanon. Mahal kong kaaway, Part 2. Two bars of stardust. Pero wa pa mahuman. Oh. Ay, Nganong suot din ha? ha? Gawas din Aray! Aray! Buhiin ang buhok na ko! Gawas din Aray! Ouch! Aray ba? Uy, si Alexa, iyan! Oh, Ay! Aray! Aray! Hinahinaya lang ka ko! Mura man sad kag nakatok mo dugo sa kasakong ada. Nganong imo sa gigoyon? di lang ko gusto. Nga musuot siya din sa studio ni mama pa. Huwag nganong niliban, ha? Asawa ko na si Alexa. Pero, mga butang kini sa kong inahan. Tempa, mahimong mo rason? Hilom! Para sunang ako asawa, iyan. Ayaw pagbinastos. Oh, Iyan, wa ko daw ta intensyon sa akong pagsudi ni sa kwarto sa imong inahan. Nagsusilang ko sa mga kwarto din tungod kay gusto kong manglimpyo. ayaw na lang kong hatagian ang rason nga mabaw kayo. Pati wasa siya, iyan. Kuno kay gusto nga masud ko ining kwarto ha, tungod kay butang ni sa imong inahan. Ako na irespeto. Dili og dili na ko musud pa dinhi. May katungod kang musul sa talang kwarto inining baya, Alexa. Kay asawa ta ka. Ed, irespeto na tong sentimento sa imong anak. Karon iyan, unsa pa mang dapita dinhi ang dili na mo gusto nga akong taakan ha? Aron ako ng timan-an? Kining kwarto ha. Ug ang akong kwarto. Okay. Ed, dali na. Manggawas na ta dinhi. Maayo kay nakaurahon na ka na sa pagpauli, iyan. Pinakatuig ka nga, wa mong pagkita din eh. Di na importante nga pagkawa pa. Tubaga lang nga akong pangutana. Nganong nagbinyo makapag-usab? Di ba misaad makasatubangan ni mama? Nga di na ka magminyo? Upat na katuig ang nakalabay sukad na matay ang imong inahan, iyan. Ug tiguan ko karon. Nagkinahanglan ko og kaabag sa akong kinabuhi. Pero nganong ka na mangbayhana pa? Bata na kay na siya para nimo. Unsa man gyud ang angay sa mga tiguang nga gusto pa ninyo, ha? Iyan. Kanang tiguang sab sama nako, nga timanunod. Kanang maglubog lang ko kung magkinaunsa ang panahon. Oh. Buhutan si Alexa. Batanon lang siya pero buhutan siya. O siya ang ikinahanglan ko. Mayo kay nagkahuna-huna ka sa pagpauli. Gusto talagang pamaton pa. Nga sayop kas imong pagminyo pag-usab. Okay, okay. Pamatod nga sayop ko sa akong pagminyo pag-usab. O ako sang ipakita nimo nga si Alexa ang perfect nga babae para nako. Oh. Ikapoy ako gikan sa meeting. Mapuhuwayan ako. O welcome home, Ian. Bantay ka lagi na kung bayhana ka.
Nagpahangin lang una ko din sa kawas. Kay murag nalumos ang akong kasing-kasing sa kaisog ni Ian da. Nganong namakagmagan ako? Ha? Saan sa man? Sorry, Kun. Kun misod ko sa studio sa imong asawa. Hawa ni problema nako. Dili ka na ambot na kong ipasabot nga na makaka. Nganong wa makamusulti nga gipasakitan di ay ka ni Ian sa unang gabi sa pag-abot niya. Ha? Nanawag ko nimo. Nangutan ako kung kumusta mo din eh. Og miingon ka nga okay ra mo si Ian. Binoy! Binoy! Sir! Saman, sir. May lakaw ka, sir. Ay, gusto na ko nga musulti ka sa among atubangan ni Alexa kung giunsa siya ni Ian sa unang gabi nga mipauli si Ian din eh. Kwan. Ma'am Beautiful. Sorry yun, ha, pero misulti si Raid sa tinuod nga. Misulti si Ian sa inyong kwarto og giguyod ka kay palayason. Nganong ginipisahan man nimo si Ian? Nganong wa makamusulti na ko ini? Di ko gusto magpahaba, Ed. Di sa ko ganahan nga mag-away mong amahan og anak tungod lang nako. Pero dili mahimong dipisahan nimo siya. Ikaw ang masakitan. Ed, di sa ko gusto mahasol ka sa imong meeting. Thank you. Pero dili mahimong nga tabunan nimo ang pagpasakit ni Ian nimo. Ed, okay ra ko. Kaya na ako ng imong anak, no? Ibutang sa imong nahuna, asawa taka. Mabuhat nimo ang tanan nimong gustong buhaton dinhi sa kong panimay. Ang ako imo, ang imo ako na. Oh, Oops! Sorry. Niari mo din isluyo, tito? Kung si Ian ang imong tuyo, tuwa sa studio sa iyang inahan. Okay. Thanks. Alexa, tanawo niya ang dana kong sinina para imong isulob sa atong Mayong lakaw. pagminaw sa Lex Pinon. asa malita ugma, Ed? Ian! Kangit-ngit ko din sa studio ni mama ni mo. Hey! Noon sa man ka? Naguna-una lang ko sa kabuang sa kong amahan. Nakakita ko nga nagsulti sila sa Leo. Naklaro na gid na ako ang dagway sa gold digger nga dako. Mayong supaon sa. Mulang? Muna pag inosente nga may tanaw na ako. Buotan kayog dagway. Pero klarong demonya di ay. Dira, tabangi ko, be. Maupitaw nga ni ako. Aron tabangan ka. Magplano tag mga paagi. Aron makasa ng bayhana si mong amahan. Okay. Kana mo na'y gusto na kong mahitabo. Nga mulayas ng bayhanas kinabuhi sa kong amahan. Pero, sa dili pa. Kinahanglang uting kayo nato ang baho anang niyang asawa. Ikaw may maayo na. Buhatan na, ha? Kaya ko, panidaan ko ang mga lihok ng bayhana din sa bahay. Mamatay gud sa konsumisyon ng bayhana nako. Nang sidis, humuta ko na ng imong giloto, God. Ang paborito ning humba ni Dong Ian, Binoy. Oh! Matik man kang nakaandam siyang paborito. Ay maubi ni gusto siyang inahan nga busgon gud permis Ian. Oh! Maudi ay. Ano, John? Oy! O sa inyo ni buhat din, Oy! Ma'am Beautiful. Ila-ila sa mo ni ng CDs, oh. Kusinira, mayorduma, etc., etc., etc. Napa man. Wow! Bigatin day kay ining bayan ng sedes. Mutabang ko sa pagpangluto ng bi. Oy, ayaw ma'am. Agawon ka na mo, ma'am. Ikaw ang among silbihan din, Ay sus, parehas raman tang tao gud nang.
Mabaho gyapon ta kung mamatay ta. Kundi man balsamar. Ay, ako na lang yun din, ma'am, oy. Mutabang lang lagi ko nang. Unsa may imong lutoon, ha? Kay ako hiwa sa lamas nang. Ay, pastilan. Ayaw na lang lagig tabang, ma'am. Sagdi na siya mutabang ng sinis. Kay katabang sa nagdaong. Ano ni, karabulan ni gini. Ay, nausap ako ngayon niya. Di lang day kumutabang ni Manang, oy. Kay kalit mang nialimuot inis kusina, oy. Kalimuot. Excuse me. Dong iyan. Pastilan, dong. Ay nalang ko nag-awayang imong ina-ina, dong. Ina-ina. Nang sinis, hukukan lang ang bayhana si Papa. Busa, ayaw naghatagig mayong pagtagad. Ayaw na ng pangahuay, good, dong. Imo naman gud ng mama, good. Hilom, Midoy! Utro sa gada. Naunsa naman ispus iyan, oy. May pauli man lang manguntras amahon. Sorry, nadugay ko kanaog. Ano yung batasan ninyo sa inyo? Mawat na pagkaon? Iyan, gusto na. Ay, salamat. Makakaon na kita. Oh, anong bibarok mga iyan? Manihapon na ta. Nawang akong ganas kaon pa. Ato to sa gawas pangaon, Lira. Okay. Tito, excuse ha. Pasensya na kas batasan sa kong anak, Alexa. Patasin na lang ang imong pasensya. Okay, oy. Madapag smile ang batasan sa imong anak. Alexa, isip akong asawa. Doon na kay katungod ng disiplina sa akong anak kung magbinastos ni. Salamat. Habi na kog, nausab siya sod sa upat katuig nga nawa siya uban ako. Mura man noon og misamot ka bato ang iyang kasing-kasing. Ed, kung doon ako'y katabang, sultihin lang ko, ha? Ipakita lang ang imong pagkaasawa. Oops. Oops. Shh. Paghinay. Di makamatawa na imong ama. Natug na to eh. Ba't anong gawin sawa to? Nagluod-luod lang. Kinsay doon? Ang imong ina-ina. Naasngit. Kinsay lood? Ikaw! Og si Papa! Mga luod mo! Ganun ka rin pa magkamauli, ha? Kanya hubog kapag yun. O kinsa kang mangutanan ako, ana, ha? Ako ang asawa sa imong amahan. O dili ko musugot nga hatagan ni mong kabalakang imong amahan. Busa, ayaw na ligos ba? Kailan ko rin mo manulti! Sigbalik-balik ka ng hilas, uy. Hilas. Basta. Inanigos ba, ha? Uy! Uy! Huwag kay katungod nga mo pahimang noon ako, kay di tagainahan! Asawa na ko sa imong amahan, dong. O kining imong gibuhat, maghatag ng kabalakan niya. Huwag ka ba magkunahon na, ana? Ano sa lang na siya mabalakan ako? Uy, taro nga amahan nga dili mabalaka siyang anak, uy. Busa warningan ta ka, dong. Ayaw na nikos ba? Binoy? Binoy! Wow! Kung maka-eksena mo rin kinsang artistaha nga apil-apilos kinabuhi sa uban. Paula na. Unsa? Papaulion ko ni mo nga gabiin namang dako. Anihin ako din sa inyo. Oh, ikaw. Bahala ka. Sige. Pagkuwag bino dito sa bar. Okay. Mayong pagbuminaw sa beautiful. Lex Pinon. Gisangpit ko ni mo, ma'am. Lakaw. At man na si Ian kay hubog. O papaulian na si Lira. Ha?
Ipatok ko ni mo ni Boss Ian, ma'am. Aw, kuntok ang talikay lang. Basta ati man na to. Paim na tog kape. Oh, magkuha na lang kong kape. Iyan. Yan ang bino. May inom din na to nga. Wa may baso. Ibalik sa bar ka ng bino, day. Ibalik ang maldita. Oh, nanang nisiga man ng imong mata, day. Hoy! Hoy, babae! Ay nag-ing na akong girlfriend, ha? Dili siya ang ngayon mahimong girlfriend ni mo iyan. Kay siya, maghimo ni mong palahubog. Excuse me? Wa kay nga maghilabot sa kong lihok. Pahawa diha. Ikay Paulis inyo, ang binamutilya be. Oh, ay! Ngayon sa ba ang binabino? Ihatag na niyang bino! Kape. Kape sa mga nangahubog. Kape dong. Isugo ba tigagtibrahan kong kape, Binoy? Wa. Imong mami Alex, amoy nagsugo. Inom na lang ay ng kape iyan. Aron mahawasan ka. Kaluod yun di mong paminaw, no eh? Concern ko nuhay ka na ako, kay naaman na nga kong amahan, di ba? Ay, kung buhi pang imong mama dong, mausap niyang buhaton, no? Ayaw giskuti ang akong inahan. Oh, buhiin akong kamot iyan na sa ba? Boss Ian, ako kontrola lang ko ng... Kuan, boss, ka naman kontrola ang demonyo sa mong utok ba? Ayaw pa daw. Ayaw pagtuo yan. Imusmus ng boyhana. Dali. Ay, Uy! alay, buhi ilagi ko. Dali. Aroy! Hoy! Asa tayo naglabagampok to niyan? Tabiin ng tabito ang buhi ko. Buhiin na! Kung sa ba ni kagubot din eh? Sir Ed, ayaw ko labot ang nagkagubot din ni Sir. Ikaw rin ako nagdagkapi, Sir. Kanang imo asawa, bangutan na ba? Iyang gilubag ang akong bukton! Mauna! Saksi ko dito! Iyong gipasakitan si Ian! O ganong nasuko manimo si Alexa iyan? Hilabdan nung kinambayana. Kung sabi ang ilabtan, Magbuot siya sa akong kinabuhi pa. hubog ka no? O mauro suko ka kay gibadlong ka sa imong paghubog-hubog. Mo ba ni ang nakatunan nimo sud sa upat ka tuig nimong pagkawa iyan? Dili na ko gustong makakita nimo nga muinom ka. Kung mahubog ka, ayaw pagpauli ni Nisbay. Layas pagbalik. O siki dito sa gawas ang imong kinabuhi uban sa mga barkada nimong way hinungdan. Dali na, Alexa. Kanang bayhana ang magdaog di malas sa imong kinabuhi pa. Dili iyan. Siya ang maghatag na kog kaluwag sa trabahoon nga angay unta nimong trabahon. Dali na, Alexa. Kay mo sayo pataog ma sa butik. Dali na. Unsa? Butik? Dadun niya yung asawa sa butik? No. No! No! Boss. Kapi, boss. Bugnaw na, boss. Ian, naunsa ka? Dili mahimo nga mo trabaho siya sa butik sa akong inahan. Boss Ian, imong kapi, boss. Hingo pala! Ian! Ian, huwat ako! Hoy, ang kape ninyo, oy. Agibang ko man nga kung mga agaw, oy. Iyahay mananig silang sibat. No! Ah! Naunsa man ka? Mamiya man lang ka. Nahuwasa na ka? Abtik ning bayana na. Bago ba gani silang nakasal si Papa, gusto na siya nga mo take over sa mga negosyo nga gibiyaan ni Mama. Naunsa? Kang Mama lang ang figura butik, di ni mahimong gulitan ng bayana. O ako? Laandar na gid sa iyang asawa ang imong ama. Dili ko musukot na. Dili.
Kinahalamag ko na ako na ka nagmaayong buhaton iyan. Panuway ginabayan, ha? Panuway! Lira tabangin ko. Kinahanglang masumpo ang tanang plano niya ng Alexa. Binoy! Binoy! Sir Ed? Anda ma ang sakinan nga puti. Kay manglakaw kita karong taod-taod. Asa mo ka ba? Maayo kay nagmata ka na. Asa mo o sa imong asawa? At tumikaroon sa figura butik. Ayaw ni kilabti pa. O ganong dili man mo pahilabtan ang butik sa imong inahan. Tungod ti pinangga ni Mama. Mauni ang iyang kalipay. Nagkinahanglan og mumanid sa maong butik. Tungod kay mo-retire na si Agnes. O kinsa man ang imong ibutang nga manager ini, ha? Si Alexa. No! Hatagi kog usa ka rason aron dili na ko ihatag kang Alexa ang pagduma sa figura butik. Usa lang iyan. Tungod kay gihukhukan ka lang niya ng bayhana ba? O giyon sa mo pagsiguro nga gihukhukan ko ni Alexa. Kaklaro, wala. Pa, batanon siya. Ambisyosa siya. Mao ka na gikinahanglan nako nga manager sa butik iyan. Batanon aron makasakay sa uso karon. Og ambisyosa nga mahimong competent pagbalik ang figura butik. Pero kang mama ng negosyo ba? Pero nga kung asawa lang ang rason kung nganong dili na ko ipasira iyan. Nalugi na ta sa maong business tungod sa kadaghan sa kompetensya. O kung gusto kang masalbar ang trabahante sa maong butik, kinahanglang butangan ko kini og batan-on nga magduma. Pero ba, way hibang kaagan ka ng asawa ni mo sa maong business? Makadesign siya. Makatahi siya. Mao ka na nga kung gikinahanglan. O kung gusto kang magbantayan si Alexa sa iyang trabaho, pwede kang motrabaho sa figura butik, isip assistant manager sa akong asawa iyan. Ed, manglakaw na ba ta? Yes, sweetheart. Let's go. Huna-huna og mayong akong offer nimo ayan. Ayaw kalimot sa akong patakaran. Haguan nimo ang pagkabot sa imong posisyon. Kapanuway. Ako? Mayong Imuuna lang pagbuminaw assistant Lex manager sa Pinoy. kaugalingon kong kumpanya? Iyan, Ano man? ayaw gid pagsugot ka mas ubos pag posisyon kasi mong ina-ina ha. Business na si mong ginikanan. Litsen! Iyan! Iyan, asa man kapaingon! Iyan! Pagkabwisit ining kinabuhi, ako naman ang nabilin. Makalagot. Dili naman hinuon ko maatiman ni Iyan ining kalakiha. Tungod na niyang ina-ina. Iyan! Iyan, masod ko, ha? Pagtaksi na lang, paulisin niyo. Kaya doon ako ilakton. Asa man ka? Mobile ko ni mo. Oh, ikaw. Pero muhapit lang na sa amo, ha? Aron makailis ko. Hello, Agnes. Hello, Ed. Nagkita naman mo sa akong asawa sa mong kasal, di ba? Oo. Hello, Alexa. Waday ko makapahalipay ni mo sa inyong kasal. Busy ka kaayo. Ay, why problema, ma'am? Tawagan ko og Tita Agnes. Oh, okay. So, Ed, final na yun ni. Siya ang mupuli sa akong posisyon. Oo. Business ni sa namatay na kong asawa. Angay lang, kang akong bagong asawa ang muduma ni. Okay, sige. Sugda na ba natong orientation? Yes. Itugyan ko siya nimo, Agnes.
Balik ko na ako siya. May meeting pa kong tambungan karong alas 9. Sweetheart, si Agnes na ang bahala ni mo, ha? Okay na, Ed. Uy. Buutan siya. Ayaw ka balaka. Dili ko mamaak. Ano na sige. Mubalik ko after 2 hours. Hala, 2 ka oras? Iha, ayaw ka balaka. Kuwang ang 2 ka oras sa imo karong makita. Ha? Dali, sudod na ako. Arita sa luyo, diri sa tahianan. Hey, Ian, hinihinay lang. Makalagot yun nga akong amahan. Diyan naman to sa butik. Ano sa may plano ni mo kanon? Makigsulti ko ni Tita Agnes. Nga dili na siya mo-resign. Dili ko musugot nga ang asawa sa kong amahan ang mumanage sa butik sa akong inahan. Ian! Ian, huwag ako, oy! Mao ka na ang atong mga mananahi. Gikan sa 30, napo na lang silang tanan karon. Lisod na ang business sa butik ikumpara sa una. Wabaday mo mag-online selling? Oh, adunay reputasyon nga gibarugan kining maong butik. Espesyal ang design ni ini alang sa usa ka tawo lang nga maka-afford. Matag design, ipahaom sa usa ka tawo lamang. Ang buot ipasabot nga walk-in lang yun ang kasagaran sa mga customer. Dili sab. Katuloso sa katuig, may pagahimon nga fashion show ang Figura Butik. O imbitado ni ini ang tanang mga naa sa taas na hutong sa katilingban aron mo pili sa ilang kaon. Ay, mao pa? Importante kang Madam Carolina ang matag customer, Alexa. Ang buti pasabot nga, dili para sa mga pobre ang mga sinina dinhi. Yes. Tungod kay espesyal ang mga design dinhi. Ilabi na gyud sa mga gown nga himuon. Aduna tay 2 ka designers. Imo silang maila-ila karon. Dali. Adto tag ditong dapitang. Unsa masab ng maong kwarto? Mao ka na diha ang kwarto sa mga mutaod og sequence o mga mahalong bato para sa gown. Mga gown ra gid ang mga gitahi ining maong butik. May mga sinina pero mas naila ang Figura Butik sa pagkamaayo nga mood sign o unique nga mga gowns para sa usa ka okasyon. Hala no? Para sa dato ra din ning maong butik. Yes. Mao ka nang gibarugang reputasyon ni Madam Carolina sa buhi pa siya. Luuya din namong mga pobre, no? Di man dami makasuway og sulob sa mga gown nga gikan sa Figura Butik. Ha? Ay, kalimtito ako gisulti, ma'am. Uy, sige, mupadahin ta sa unahan. Hello, Tita Agnes. Oh, Ian. Ako di, Tita. Si Ian. Nalimot ka? Ang bugtong anak ni Papa Ed o Mama Carolina? Iyan? Ikaw na? Yes. Hello, Tita! Lira, niya kasab? Giyo ba na lang nako si Ian? Kay doon ang intruder nga may abot ining dapita. Ako ba yung intruder nga gipasabot nimo? Ako yung intruder nga gipasabot nimo, no? Oh, ikaw. Kasabot na ka kung unsay intruder, no? Ha, doon na sa ko'y 15 ka ining list, no? Ay, nialaki mo yan. Uy, nabilin sa Byron. Nganong ako man ang ibili ni Musbay? Unsa ko? Boy? Tita Agnes, ngano imo man gabi-abi ang fake nga asawa ni Tito Ed? Di sad ko fake, no? Original ko, no? Kasi ako, be. Oh. Tita. Ayaw pag-resign, ha? Iyan. Wa ko mo resign. May retire na ko.
Tiguang nakaayo ko para niini nga business, iho. O gawas pa, ni anay makapuli na ako. Ang ikaduha ni mong inahan. Wa na nako siya dawata nga ikaduhang inahan, tita. Gold digger. Okay. Miabot naman ang mga original, ma'am. At na lang ko sa gawas magpaabot ni Ed. Oh, no. No. Diha ka lang, Alexa. I'm sorry, Ian. Pero may order o mando sa imong amahan nga ang iyang ikaduhang asawa ang mupuli sa pag-manage sa Figura Boutique. O ikaw, ang assistant manager. No, tita. Dili ko musugot anang maong posisyon. Wait. Tita, si Ian ang angay nga mo manage ni maong butik. Og dili ka nagbayhan na. O sa kalibutan na niya mo manage ni butik. Oh, iho. Ang imong amahan ang pakisultihin ni Ana. Alexa, dali na. Mupadayon ta sa atong tour. Excuse na ninyo ha. Busy pa mi. Wow! Kung makalihok ang panuway, murag kinsang dato Feeling manager pagyut. Biset. Tawagin niya mong amahan. Ing na siya, nga ikay mo manage ni butik. Magkalagot! Hello. Pa, may pag ako na lang ang mumanage sa Figura Boutique. Naa ka sa Figura Boutique? Yes, pa. Pa, kinala madaog tarong ang boutique. Ayaw nang ipadaan ang asawa ni mga wigrado. Magsulti tagtarong. Niya ako sa Bloom's Cafe. O ikaw lang ang gusto na kong ikasulti, ha? Mayong pagbuminaw Ikaw lang. sa Let's Bye. Unsa? Nasa atbang si Tito Ed? Sa Bloom's Cafe? Oh, apaso na ko siya. Magigsulti siya na ko. Muuban ko. Gusto siya nga ako lang ang iyang ikasulti. Busa, ikaw, pangita na lang ko na og laing lingaw, ha? Buset. Murag, mawani ko ni klakihada. Wedding daw ng kisulob sa manikin nga gibutangan nila og mga kilak ng bato. Anak og mayor ang kaslunon. Mayor nga businessman. O nakakita ka niya ng mga bato nga mikilak. Unsa man na? Kagilak na, uy. Mga Swarovski crystals ka na. Wala ka nindot, ana, uy. Parehas mo nakakilak sa akong wedding gown? Ako ang nag-design sa imong wedding gown. Ano no? Salamat ha. Gwapa kay ko ini. Naibaw ko nga angayan kagad sa maong wedding gown. Pero, mas angayan ni ini si Carolina. Dali. Sunod na ako. Ay, mura makaribal na ako ang patay. Pa, Lingkod. Coffee? no, thanks. Pa, unsa ba yung gusto ni mong palutawin? Kalma. Kalma lang iyan. Dili mayo nga masuko ka. Kaigo na kong gisalbar ang Figura Boutique sa imong inahan. Og masalbar lang kinikon ang mumanage nini, lahi ang perspective, lahi ang pamaagi og lahi ang vision. O nagtuo ka? Nga ang imong asawa ang magkausap sa dagan sa mong butik? Positive ko. Makahimo siya dakong kausaban sa butik. Dili ko musugot pa. Ngano? Ikaw ba ang CEO sa atong kumpanya? May posisyon ka ba sa akong mga negosyo? Pero, pa, Anak ta ka, yes. Tinuod na. Pero sama kang Alexa,
wa kasay hibang kaagan sa negosyo nga akong gitukod. Giusika na nimo ang kurso nga imong gihuman sa paglaag-laag uban sa imong banda. Ug may nang mahibaw ka iyan. Between ninyong duha ni Alexa, mas makasalig ko ni Alexa nga mo'y muda sa uban akong negosyo. Ug ikaw, kung gusto ka magabaton og posisyon sa negosyo, magsugod ka na sa pagtrabaho isip assistant manager sa akong asawa. Period. Pa, nalimot ka na ba? Nga anak ko ni mo? Bugtong ko ni mong anak pa. Wa ko malimot ana iyan. Pero dili sab kong sugot nga akong anak ang mutumba sa tanan akong negosyo nga akong gitukod so sa hataas nga panahon. Ha! Nalimot ka kung unsay imong gibuhat. Gibiyaan ko nimo sa dihang namatay ang imong inahan. Nahibaw ka gud kung anong nibiya ko. Nahibaw ka nga dili ka makadawat nga namatay ang imong inahan. Og mausab na ang akong gibati iyan. Ayaw kong sultihig bakak pa. Upat ka tuig ta nga wa magkita iyan. Og upat ka tuig na kong gibubo ang tanan akong panahon sa akong mga negosyo. Nga angay unta nga tabangan ko nimo niini. Pero gilayasan ko nimo. Bes karon, ni anak ko pa. Niya ka. Kay may asawa na ko. Oh, Niya ka tungod kay nagminyo ko, dili ba? pa, wa ko'y supak nga magminyo ka. Ang akong gisupakan, mao ang babae nga imong gipili. Nahadlo ka nga makabaton kag daghang mga manghod, mao ba? Usa pa? Bugtong takang anak iyan. Bugtong takang anak kang Carolina. Kana ang hinuktuki og maayo. Ayaw usiki ang imong panahon sa pagukod sa akong asawa. Kay wa kay mahimo ana. Okay. Okay pa. Dawaton ko ang posisyon nga imong gi-offer. Good. Unsa may gihuwat nimo? Ganiharang nagsugod ang orientasyon sa negosyo nga imong sudlan. Nagkinahanglan og assistant si Alexa iyan. Oh, pa. Pisit. Makalakot. Karoon ka lang na akong bayhanak. Mao kini ang admin office ug tuwa dito ang accounting office. Gikulbaan man ko. Oh, angay kang kulpaan sa responsibilidad nga imong pas-anon, Alexa. Masayon raman yun ang pagpanindag sa akin ini, uy. Gusto ka? Oh, Mas angayan kang manindas kalsada kaysa mo manage ining negosyo nga bisan gamay. Wa kay alamag. doon na sab ko'y alamag, no? Kay, sawa pa masakit ang akong mama, no? Ako may ang assistant nga mananahi. Tig-dispuga man ko. Tig-atip sa sinina. Tig-dawat og bayad sa iyang mga customer o tig-paningil sa gahing mamayad og kuwang. Oh, mananahi dihay ang imong inahan? Yes, madam. Og akong iyang designer, no? Oh, kung mao ka na. Waday kaayo kay problema. Dako kay mo na siya problema, tita. Kay butik ng iyang i-manage. Lahira sa pipitsuging mananahi. Hoy! Ayaw kis mo lang akong inahan. Kay mutahi isab ni og Buddha sa kasal. Ako'y tigtaod sa sequence og ako say mo design. Hoy! Tindira ka lang og saging. Ayaw bang hambog? Basura ka lang nga gipunit sa akong amahan. Unyag basura? Dayamon masab nga nalabay sa basurahan? Oh, mutubag rabay. Lahi mi og moto dong. Unsa ba ko na inyong moto, ha?
buhat ang pasultihon. Og for your information, head sa dakong tahianan sa unang panahon ang akong inahan. Og ayaw ko pakauwawi at tubangan sa ubang empleyado sa imong amahan, kay doon ako'y utok. Og labaw sa tanan, ako na ang asawa sa imong amahan. Excuse me. Hoy! Iyan, husto na. Tita, nakakita ka sa batasan na ito, bayana? Nga nung siya magid ang magpuli ni mo, tita. Natubag na ka na ni Alexa, iyan. Asawa siya sa imong amahan. Busa kon ako pa ikaw. Seryoso ang mga negosyo sa imong amahan. Aron dili kini mapunta sa mga kamot sa imong ina-ina. Batanon para ba o gwapa? Lupig yun ka. Busat! Ta, piti lagi kang tawhana ka. Huh? Abi kay tindira ramang kag saging, dili na ko magkamao mo padagag tahianan. Huh? Hey! Oh, Kumusta ang kinabuhi sa manager? okay lang. Ikaw, kumusta man kinabuhi sa ikog ni Ian? Oh, Ay, hala! Lirang! Nanagpamanggod ka! Abaos po, Ma'am Beautiful, oy! dili na ko usika na nga akong kusog, Noy, sa mga desperadong ok-ok nga sama niya, Binoy. Oy, lirang, oy! Lirang, lariang maka! O kasi magtanaw? Ok-ok! Lariang! ay, pangaway god ni Ma'am Beautiful, kira ka niya lariang! Hala, no? Doon na sa di mga dato nga ang mga batasan murag unggoy sa lasang? Oh. Hoy! Ayoko nga nag-unggoy sa lasang, ha? Oh, usabli tawag na ko sa mga baon nga sama ni Maday. Nga akong nakita nga mga sosyal sa salida nga akong nakitaan, magtago man kung masuko. Dili na ba daw pasosyal-sosyal ang batasan ni mo? Madam, ang good na Ma'am Lariang! Pog niyo lang ang imong kasuko. Mahala nagmuhungaw ni sa imong sampo. Ayaw pag-apil-apil kay driver ka lang! Oy, unya driver ko. Ikay akong gidriver. Hoy! Di unsa ni Slira, ha? Uy, lano, huwag yun na naman sa Bitaw. Lihay manggay kong apil. Siya rin nagpatumba-tumba na. Aray, iyan, Mira. ouch! Tabangi ko! Ikaw ba? Dali. Aray, babae oy! na, sir. Oy, imo mo Dali, kailangan. dali. Imo Ay! mama, oy. Di na ako, mama! Di manoon. Mama ni nako! Kining mangingilad! Oh, Hoy! Wa kay katungod nga mo pasakit ni Lira! Uy nga no, nakakita na kang gisagpan ako na siya. Ebidensya o na dong, o na ka mamasangil. Agoy. Nasukran. Kinilay timan ininyo ha? Ang ako rang tinuod nga mga ginikana ng makahimog daog-daog nako. Nakabati mo? Dali na noy, ato tas auto na. Oh, nakabati mo? Anya ang pirin sa makadaog-daog niya. Sige, tanong ang beautiful. Kay, di pa kuha ka ng sirin. Buset! Aray! Tara, dali na. Mamauli na. Nakikita ka silang mga mata, Binoy. Sigas ha? Nagtuman ko sila, Ma'am Beautiful. Nakitang mga pobre. Di na lang kita musukol sa mga dato. Mao na, ako pa'y tuyuan nila. Ha? Di gyud ako hinon sila atrasan. Pero mag-amping na yung katong lariyang, Ma'am Beautiful. Ay, kaya nga naman. Unsam din siya? Sosyal na siya nga mamamarang. Ay, di ko madutlag barang Binoy eh. Kaya na ako'y ginoo. Kanay amo. Okay kaayo. Ay, tanpa uy. Asa di taini uy. Di man ipaingon sa bahay. Sa usag ka restaurant kay pahatod ni Sir Ed. Nansaris! Oy, dong iyan. Yan na day ka dong. Unsa man mo kaon ka. Nakaluto naman ko. Haim ng maldita ang Alexa. Nauli na ba?
Wa may laing na uli dong, ikaw pa man. Asa magkaday sila? Na ikaw ra sa gyoy makatubag ang na imong pangutana dodong. Pero labing siguro nga, sa gawas na to sila mangaon kay udto naman. Nang Sides, nahibaw ka ba kung asa na magpuyo ang asawa ni Papa? Kuad. Tanpa sa ha kay ako usang hinomduman dong ha. Pero time pa nga nung nangutana ka man dong iyan. Walang. Gusto lang kong makasiguro nang nga. Wa makapangasawa og sakop sa sindikato ang akong amahan. Oh, ha? Nagtuo ka nga sindikato na si Alexa dong? Klaro guys na nang. Maldita kayo. Musukol na kong panuway. Okay ramang gud na siya dong. Buutan man na. Nang, buutan ba na karon? Kay, bago pa man silang nakasal ni Papa. Pero, nahibaw ko ng Sides. Duna na'y gitaguang sungay si Alexa. Ug kana ang balion ako. Unsay balion ni mo dong iyan? Ang sungay ni Alexa. Ay, dong. Ay, lagpalabis imong kasuko ni Alexa dong. Buutan baya na siya. Hilom nang. Ay glaban nitong bayana. Kay wa to ilami. Wala gay lami para nimo. Pero ipaunsa man na nimo nga ganahan manas imong amahan. Pero kinsa masab ang dili ganahang Alexa, oy. Nga gwapa man intaong bataa, unya nindot pa kay lawas. Unya bright pa gyud. Oh, si Bright. Nang bugo to siya ng Sides. Wa to siya grado nang. Ay bright dong oy. Kay nabingwit gud niyang imong amahan nga utukan unya businessman. Mahimo bag di ka mo daig ni Alexa na? Nala, sige, mamakak na lang ko. Bati siyag naong, bisan kun gwapa. Kutawin lang kong kapidya na mi. Ano ba siya sulti? Ian? Dali, may pakita ko nimo. Uy, ni asab day kalira. Niagi ko ng sadas. Kiniyaman si Ian. Dali na, Dira. Ipakita na ko ng gusto namong ipakita na ko. Laki, imo na sad kong gitain ning mahalon nga kay anan. Dako na sad kag makastuan ni. Mahoy akong gusto nga matilawan nimo ang tanang natilawan sa akong asawa, Alexa. Ha? Ayaw lang kalain ha kung mag-iskot ko sa akong asawa. Dili, uy, manugot ang malain man ko. Nahinumdum lang ko sa studio sa imong asawa. Able ang mong studio para nimo, Alexa. Na, di na lang gid kumusod dito. Kay magubat na sa dunya mis imong anak. Ikaw nalay sabot sa batasan anang iyan. Pero nalipay ko nga nakita ko siya pagbalik. Ato lang ning sikrito, ha? Sure. Natural nga malipay ka kay amahan gud ka. Mayong pagbuminaw sa Mauni ang Let's dugay na Pinoy. akong gipangandoy. Nga mabalik ang laagan akong anak. Hain na ba to, ha? May pag ako lang gipicturan ako nakitaan da. Kung saan magandang mo nakita ang direktori ni Papa? Okay. Niara, Kung saan na? nga ni Alexa, o gang iyang address. Bingo! Nabusog ka ba? Mo lang. Lahi ra gyud ang pagkaon ninyo mga dato, no? Kay lumoy kay sa baba. Lami king tanon. Manambok man jud ko ini ba? Kira kong manambo ka. Atod, gusto kong mutake ka o business management course online. Ha? Kinahanglang masuhito ka bahin sa pagpadagan sa negosyo, Alexa. Oh, hala, uy. Maraglisod pa na, Ed. Alexa, way lisod kung imong buhaton. Pero ayaw ni og seryosuha. Kay mas gusto ko og bagong ideya para sa figura butik. Unya? Unsaan naman lang kung masupag si iyan ako? Hatagi siya og trabaho nga mabisi siya. Sama pananglit? Ikaw, Huh? unsa man ang kita nimo nga kulang sa figura butik? Way pang lalaki dito. Unya, unsay imong ikasuggest?
magbutang og menswear department. Unya, Og si Ian ang i-assign dito. makamao kag yun ay sa negosyo. Ako lang nang nakita, uy. Nakafocus agad sa mga gowns of women's clothing ang Figura Boutique. So, panahon na nga imo kining usbon. Sige. Ikay sultin iyan, anak. No. As manager, ikaw ang muasay ni Ian sa angay niyang buhaton. Muhangyo ko nimo, Alexa. Himo ang responsableng negosyante ang akong anak. Hala, no? Ako, cute. Asawa ta ka. Og ikaw ang manager. Ikaw ang muplano sa tanan. Pero, before ni nimo i-implementar, pabasahaon ako. Tanan nimong opinyon, ipahibaw nako aron maprotektahan ta ka batok sa akong anak. Okay. Naan, mauna na. Nasa sud ang gubot kaayong lugar ang kinikanan ni Alexa. Kaluod ba ning dapita, uy? Ang basurahan, namasagianan. May abot ka sa papas papanguyab ni Alexa din eh. Tingali. Unsa man, mga naog na ta? Uy, puslan man nga niya na ta. O kayon ta ang tinaguang baho ng Alexa. Mayong adlaw. Dapat din magpuyo si Alexa? Oo, pero namalihin man sila. Nagka-jackpot o bayana eh. Kalit namin yung dato kayo. Mau ba? Wa na siya din sa ila? Pero doon naghihibaw kung hain sila karon. Oo, kaya bitabang magpahakot silang mga butang sa bagong lang ibalhinan. Namalhin sila? Gatagan sila og part din sa bana ni Alexa. Swerte rin kasi Dudo eh. Ang sugarol ka dako, nakaubagan og tiguang. Siya may nagbugaw siyang anakot. Bugaw ang amahan ni Alexa? Mara ko na ba ang istorya? Si Dudo ang nangitag milyonaryong bana ni Alexa. Mahimo ba ubanan minimo sa ilang gibalhinan? Mo na ilang bagong apartment. Ilan siya sultihan nga ako nagtultol ha. Paktay ko ng Dudo. Nga naman di ay, kriminal ang amahan ni Alexa? Nakapaktay naman ko na sa una. Ba't ano ka pa? Mauning pamilyaha ang gigikanan ni Alexa? Kanyang inahan. Sakit ka TV. What? Yucks! May sakit ka TV pag yung inahan? Posible din nga TV-hon sa Alexa. Dali na. Mga nauna na. Lang ko sira. Tagilagog. Palipay na ba? Okay. Na 500. Pauli na. Salamat, sir. Alo, Alexa! Pa, Ah. nanawag man ka? Napamigimitingan si Ed. Sabad mo ba di ay? Nangumusta naman ako sa akong umagad? Okay na si Ed pa, uy. Nya, kumusta naman mong mama diha? Tuwas gawas, nagardin-gardin. Tuod, kung magkagunit kag kwarta na, padad imini, mama ni mo ha. Pero ang saan naman sad nimo pa? Isugal na sab. Dili na, uy. Laim sab kayo kung ikaw, lami kag sudan, unya kami isda-isda lang. Makaayo man sad na ninyong isda pa. Daghan ang akong kaang sa buwak. Excuse me. Ikaw Oy, ba ang inahan ni Alexa? oy, haladong. Oo, ako ang mama ni Alexa. Ay, kinsaman mo. Siya si Ian Samante. Ang bugtong anak ni Ed Samante. Og, ikaw yung inahan nga, gitibi? Ay, kisagon tayo nagsulti ninyo nga may TV pa ko. Ay, sa una raman to, kining ako ubo-ubo naman lang ni. Ew! Ian, ayaw kayo padool nila ha? Kaya man ako naman ng TV. Ay haya ninyo sa? Nagpahimos man mugmaayo sa kwarta sa akong amahan? Tinuod, cute. Manghantok kay gano'n mong pamilyaha mo.
Dodo! Dodo! Oy, gitawag ko sa imong inahan, Alexa. Ay, sige, manawag rin niya kung usapon niya pa. Si mama nang akong pagkisultihan. Dodo! Anala, sige, babay na. Ang kwarta unya na ko, ha? Bye. Dodo! Oh! Na! Paghuwat! Ano bang saba, magay ka? Oy, kinsaman mo? Ako ang anak sa negosyanteng gusto ninyong hukhukan, oy. Dodo, misaad ka nga dili na magkagubot sa imong mga planos kinapuhi sa atong anak. So, klaro na lang gid kaayo. Nga ikaw ang tigawanga ka, ang bugaw sa kagalingon nimong anak. Hoy! Ay kung nga bugaw, ha? Bugaw si imong kagaral. Kaigor na akong giblinded si Alexa sa imong amahan. Parehas na. Ha? Bugaw ka sa kaugalingon ng mong anak. Paglayas mo. Ha? Ang imong amahan ang basula ining among kahimtang og ayaw kami. Mga wagyuday mo'y mga batasan. Usala! Kamo ang mga way batasan. Mutungalan mo din, he. Aron insultohon me. Okay nga no. Dili tinuod nga gibugawan nimo imong kaugalingong anak. Ikaw gisa na ni Dodo. Ikaw gyud. Yamatra. Tanawa, ang imong asawa na mismo ang mitubag. Ikaw ang sadaan. Kay gilawg nimo ang imong anak sa akong amahan. Ug ang imong anak sad, nga naong sad og kwarta, mikagat sa dayon sa akong amahan. Ambinang ko na, Lik. Ambinang ko na. Ambi. Saan man nimo? Itigbas ninyo! Dodo! Dodo, ayaw na nila kita! Gusto ko mong akong samaran? Ha? Kung ako kay mura mong mga sagbo. Sa ulan ka! Hoy! Balik ko niya mo dali! Kay kusahuson tamo! May biyang gunahon ninyo! Bukaw na ba yung gugtaw? Kaniyan! O saman! Pabato mo! Ha? Balik ko niya mo! Kay panitan tamo murag kwaknit! Hay! Hala, balik! Balik! Dodo, Balik! nayamat ka. Kaya nagsige makakatawa diya. Nahimuot lang ko nagtanaw sa imong tanawang gunani mo. Nabali ang puan, nabali. Tuod. Hayabag man ka. Uy, imo mas silang gihanlok. Nahimuot ko, nabali. Imbis kay tinto, tutin. Nabali. Muna'y angas mga taong hilas manulti. Abi ka og madutlan ko sa ilang pagtamay. Basta bubalik ganito, balik to ako, gito labayon, og hinuga sa isda. Pero, dili ka to sila musumbong ni Sir Ed. Aray, masakit sa kong tuhod. Napangos man Liwat guday sa kabagaugnaw si Alexa. Siya ang mga ginikanan. Aw, may lain pa. Kinahanglan mo wag tang ginabayhanas kinabuhi niyo ni Papa ni mo. Lira, tabangi ko. Ha? Tabangi ko sa pagkunahuna. Magkunahuna tagpaagi. Nga mahanaw ka na si Alexa sa among kinabuhi. May-enjoy ka ba sa atong lakaw? Uy. Tuod, ugma. Mag-meeting na ta. Bahin sa kausaban sa Figura Butik. Ay, uy. Di kulbaan naman ko anang imong gipanulti, uy. Karon pa lang ay, mura nagkitbi ng akong atay school ba. Alexa, may ibutang sa imong nahuna nga imo ang mong negosyo. Busa, buhata ang angay nimong buhaton. Aray! Kasakit sa kong tuhod. Ligo lang ulit sa suha. Kung sabay natabuan ng lira, ha?
Iyan? Ang amahan anang imong asawa pa, ang nakaingon ini. Yaming gigok ko og sundang. Saba ka na iyan, uy. Nga nagot taon nga nakasulti man ka ana. Buhat-buhat sa kag-istorya da. Huwag ko magbuhat-buhat og surya, eh. Gigukod mig sundang sa imong amahan nga bugaw. Iyan. Tuwa pa inahan mo nga delikado og sakit. Kinahala mo pa doktor na ko iniiyan. Kay ba sinatakdan ko skagaw sa TV sa inahanan ng Alexa? Dito mo sa amo? Oh, ug hapit mi patyas imong amahan. Dili na mabuhat ni papa ninyo? O si Dili? Nga nakapatay naman itong imong amahan sa batanon pa siya. Mulakaw anak ko, Ed. Alexa, Ako ning susihon, Ed. Mupauli una ko sa amo. pakuyog ni Binoy. Gamitan ninyong auto. Hala no? Giarto gyud sa duha ka taligatos ang bahay si mo ginikanon. Di man gitingali ko hunungan na ning iyan og lira. Di gyud man beautiful. Klaro sa mga dago ang tundo, ha? Labi na ko itong lariyang, huwag yung labot. Murag yun, iring kumagat. Saan naman ka man beautiful, surrender na ka? Saon man ako pag-surrender, noy. Nga minyo naman ko. Oh, padayon sugbo na lang yun ay ka naman beautiful. Ayog padaog oy sa mga iring kumagat. Oh, sa makonsumisyon lang namo. Unsa may nasuot sa imong iyan? Nganong misong ka man dito sa apartment sa ginikanan ni Alexa, ha? Pa, may katungod kong mangigi. Tungod kay ato ning apartment ang imong gihatag nila. Natural nga hatagan ako sila og tarong nga kapuy-an iyan. Kay mga ginikanan sila sa kuasawa. Mga balasubas to mga tawhana pa. Bito, Tito. Pacheck up kas baga, Tito. Kay may TV man na yung inahan ni Alexa. Wa ako magkinahanglan sa imong opinion, Lira. Ug mahibo ba? Ayaw sulsuli kining akong anak. Kay wa panibuot. Pa! Ay, sigog sultihig sama, anak ko. Kay nga no? Doon na rin kay buot. Kadto yung gibuhat nga pagsung sa ginikanan ni Alexa. Tarong to. Trabaho ba to sa may buot nga tao? Ha? Pero, angay lang. Hilom, Lira! Wa kay katungod nga manghilabot sa among kinabuhi kay dili taga-anak. O kung dili ka gusto nga didan ka sa pagsuod din sa akong bahay, ayaw nagsulsuli si Ian sa iyang buhaton. Nagsabot ka? Ha? Lira! Ma? Pa? May kini anak kay Alexa. Isumbong sa iyang amahan katong iyang anak. Ngamisong din eh. Pa, nga nang nagubot man mo. Gigukod man ko na ni Muslag Sundang. Nga naman ta? Abay sundang. Ha? Ang guna man to. Ako makita tigbason niya na hinumdum ko guna man. Dahil ni mubo man. Ako lang gunahon kay mula sa sagbor. Pangutan na ng imong inahan. Kung giun sa amin nila pag insulto. Pangutan na. Ay, ayaw na lang nigdak, Alexa. Dili, loli, dili. No. Kinahanglang mahibaw ning imong anak kung giun sa tas pag-insulto sa duha. Nagsalig sila nga anak sila og dato, ha? Liman ka, ha? Ginganlan nila og tibihon si mama nimo. Unya ako kriminal. Din man sad sila mahibaw, anak. Awa, ang mga taong daotag una-una. Dali yung makakitag daotang mga balita. Lami magkay nang ipangmarites ang mga butang nga bate. Kabantay ka na. Mubiya na lang ta din hidodo. Mubalik ta sa itong gibiha ang bahay. Dili, ma. Kana yun. Anhira ta din eh. Asawa ni kong kasayang amahan. Ayaw pa daw. Kabantay ka na. Sagdi lang. Kay di na tumabalik din sila. Aw, kung mabalik sila. Kung mabalik man gani, makita nila ang ilang ipangita.
Matitanos yun sila. Ining gunang dumpol sa imong inahan. No, day na imong gipanghadlok nila pa. Uy! Mayong paminaw Sundang sa mo lagi next itong gisulti spin-off. ni Lira. Ay, gunara oy Alexa. Pag-atras niya, natumba siya. Mao nga napangos tumbayhan na. Ano naman sila to bayi, ma? Pa, labi na gyud si Ian. Asa man ko padaog. Padaog ka ko? Nga 953 man ko? Saba pa, uy. Ikaw no. Ma, unsa man ka, okay ra ka? Unsa man? Mura man gud ka gihubak diha. Ay, okay ra ko. Ay, nasakitan lang ko sa gisulti nila. Nga may TV ko. Gikusog pag yun nilang singgit. Nakabati na hinuon ng atong mga silingan sa Pikas apartment. Oh, ilag itong ituyo, ma. Aron pa kaawawan mo. Unya, unsa man nagdakag kwarta diha, Alexa? Dakag kwarta? Wa pa pa, uy. Sidot ba, sidot? Lagi, uy niya. Paabutan lang gud ang akong sweldo. Uy. May trabaho ka na di ay. Oh, ma. Ako ang gipamanage ni Ed sa ilang butik nga nagtakilid na. Unsa? Manager ka na? Oh, ma. Mao nga, magpatabang ko ni mo, ha. Kung unsaon sa pagpadagan ang tayanan. Baya, murag 5x4. Kanong kinahanglan mo trabaho man ka? Ha? Nga asawa naman kang si Red. Mas ganahan ko nga gihatagan ko niya trabaho, ma. Pa, kay mo ni ako ihatag ninyo. Nakauli na kita man beautiful. Aw saman. Gubat ang mahikay karon no. Pwede ako ning bidyuhan. Bahala ka, Noy, uy. Salamat sa mong pag-uban ako, ha. Basta ikaw, miss. Okay ko all the time. Tuas luyong mo ako mag-ay. Wala. Gubat ang gining mahikay. Anda mo na ko akong bidyo, be. Wow. Mao na niya ako gipaabot. Ayaw bagit pa daog ng imong ina-ina, ha, Ian? Nga nang gud taong magpadaog mo ko. Hoy, Ian. Oy. Unsa naman? Nagpahaba na ni Mugmayo ang imong ginikanan? Padluway ka, Alexa! Hoy! Salbahis ng dako! Ano mo magitulog siya? Mga ka-DJ, mga ka-listeners, gidapit ko kamo sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning bag-ong sugilanon. Mahal kong kaaway, masinuwat ni Generica Bidad. O palihog na ko no, o subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung ako'y bagong i-upload. Kung daghang kayong salamat no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.